Love, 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 hi. Love, unsa naman ang orasa? Ganina ra ko nagpaabot tri din makagikan. Love, sorry jud kay love kay nalangay jud ko love kay daghan kay nanawag. Gilamok na lang akong tintin ay este akong toto sig paabot nimo sa imuha diri wagi ampong nga ni gawas. Love, sorry kay love uy kay buang nga lagi akong busing basi panawag lagi sa ko nakibaw na ra ba ka sa ko love nga ako na busy ko permis ako ang mga business meeting ang mga appointments ako, love. Sige na lang kag cellphone, love, ay. Walay kay time sa kuha. Feel ako no dili na ko nimo, love. Di na ta mag-away, love, kay nangariman ta kayo mag-date. Unsa mo to? Kaya nagkasuko bitira bitira. Love. Ay, nagkasuko ko mag-date man ta plak-plak ko. Love. Ito na, love. Gentleman ay. Ay, siyempre, basta ikaw, eh. Ikaw, love ba wala jud kay time nako ay. Sige lang kag cellphone cellphone. Love, Rob. Love! Man yung ganun na love no. Magsilpon-silpon kaysa magadik-adik ko. Pero love, Don't touch my body odor. Sampa lang po ko, love. Uy, kay busy kay ko sa ako mga business, ako mga negosyo, good love. Uy, kay para lang gyapon sa ato ang future, di ba? Pero ay kabala ka, love. Akong isaad nimo. Atoan ning moment karon. Way mo distract na to. Nang manawag ni basi kung sa di, di na ako tubagon, love. Ato ang moments ron. Walay mo samok sa atoa. Kay gibingaw jud ko nimo, baby. Gimingaw ko nimo. Gimingaw ko nimo ba? Gimingaw ko nimo, baby. Ato oray ko ning oras ko. Lagot pa ko, naglagot pa ko dyan. I love you very much. Uy, si mama mo ni babe. Hala, tubagan na, babe. Imo na ng mama. Bisag na siya importante. Ayaw. Kuan. Dili, dili, babe. Atong moments karon, way baka samok na to. Way Imo pwede. na ng mama. Dili lagi, babe. Atong moments karon. Bibitay mo na to karon. Atong oras adlaw. Babe! I love you. Now you sweet masunan fire. Bisag na. Puta. Boss manager. Ano nga man mo gitubag, love nga importante man kanu sa trabaho bisag matangtang nung kanon noon. Love! Siya daw ako tagtangon sa trabaho noon! Sama sa akong ingon, bibitay na to! Huwag magkasamog sa to! Atong oras ni Ron! Ina natin ka, love! Loyal lagi ka, babe. Of course, basta ikaw! Tay, babe, kaloyal jud nimo sa kwa, babe, oy. Siyempre naman, love kay tika. Basi pag mo tawag sa ko ang mga importante, pero una-una, mas importante pa kasi ilaha. Ngunang ikaw! Saan mo na, babe? Sus, si President Duterte ni tawag. Hala, babe. Mo na katong presidente nato sa Pilipinas. Oh. Tubag kay na oy kay dako ra kay ng taon ni tawag si mo nga. Babe, kung basta pag usa ka dako sa mga tao, mga dato sila, presidente. Babe, para sa ako, ikaw ang pinakadako nga tao. Ikaw ang, ikaw yun, babe, ang pinaka-importante sa tibuok kalibutan. Presidente man na, babe. Ay, pagbuhat ako, kay labat ka. Alam mo, tay babe, love jud ko nimo no kay imo ra man gibaliwala mga taon nga dagko kay mga kuan sa mga trabaho. Siyempre, ato marong moments. Bibi time nato karon. Time! Bibi time! Nato karon! Ato ang oras! Moments! Kay sa pag-love, babe. Isa pa ng puta, oh. Babe, solti, alam ka, babe. Basi pag presidente na sa Mars, Pluto, Mercury, motherfucking Sun! Babe, di ako tubagon, babe. Ato man ning moments. Moments nato ni karon. Bibi time nato karon. Way makalabaw nimo. Ikaw ang pinaka-importante nga tao sa ako ang kinabuhi. Alam babe, makatouch man ka. Of course, motherfucker! Yan na jud ko nimo ka-love, babe. Siyempre naman, eh. Makatouch ka, babe. Ah, ano nasa dili ng tawag? Sus, si Mia Khalifa, di puta. Ano, babes? Di ba ba man katong sikat sa world star nga si Mia Khalifa? So, so ako pakian na, babe. Kini si Mia Khalifa, dugay na kini hangyo na ako. Gusto niya nga maparis ko sa iyang salida niya. Pero di, babe, di ko musugot, babe. Kaya kung gusto, babe, ako makaparis, babe. Ikaw rin mismo. Loyal na ko nimo. You're the only one. Ikaw na mismo akong gusto, babe. Oy! Babe, misalig jud ko nimo kay nakita na ko imong pagka-loyal ba. Siyempre, uy. Babe, mangis ako, babe ba? Excuse me, babe. Mangis ko, babe. Oh, oh, sige, babe. Oy, bro! Oh. Unya, bro. Successful? Bro, bro, salamat jud kasi mo tabang, bro, bro. Dako kay pagsalig ako ang uyab sa ako, ah, bro. Ah, naman na. Daghan utang cellphone. Migo gud ta. Tabangan ikaw. Bro, salamat kay bro. Sige, bro, ha, kay sudlo na ko sa CR. Buwa, bungkag lagi ning kagbaon lagi ning buang. Okay. Okay, bro. Okay. Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.